Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Diin mo ka mo ni Ato. Abiyot. Dugay lagi ka mo nagabalik dahil. Ha? Dugay mo kung balik tinis agi. Gabi na. Sunsam na ka mo gikan, oy. Ha? Kuan abiyot. Marag ako gipangitaan ng nurse nga nag-atiman ni mamatan siyang ganina. Tingalig may ipapalit. Ayaw lang mo puglakaw ni Corona, oy. Milakaw rin rin dungay kaya ingon siya nga kung dulo ko na ipalitunon o unsalan diya nga kinahanglanon parang nang tan siyang wala po gani ko katimas ng istorya nilakaw naman murag dili man gustong maminaw sa kong isulti oy murag salab tunon yun kinina ako'y marukoy maldito yun itong ringki na walang yung sama ka marukoy ka maldito oy Magka-magka-uuwaw. Nakita din ni Abiyot nga misakay ko sa auto ni Greggy. No. No, dili. Kung mao, sa tuno lang siya pinangutan-an ako. Masabot ako. May kasayuran si Abiyot sa kabuang ni Greggy. Magka-magka-uuwaw. ako'y wala di ko kapugong sa kong ba Kumanto ko ano itong gringi ni ba? Kung musumbong tos ko rin na niya. Ipatsod, bitok na ko ano oy! Kalimot yun kung sulti ni Corina nga nasayo des prancing sa kahimtan din ng tansyang. Pari, Kuya Dudut! Si Mama! Ha? Mitawag si Mama sa imong cellphone! Kadiyot, nanak ko. Tubagalan sa... Hello, Ma? Hello, Miles? Karon ra lagi ka manawag mo. Hello, Ma? Hello, Ma? Si Lola Tansyang ninyo, Dudut, Miles. Naibaw namin, Ma. Gitawagan mi ni Nuyapyot. Bitaw, Ma. Si Papa na laywa pa makahipaw nga okay na si Lola. Ha? Si Papa na lang ninyo ang masayod nga okay na si Lola ninyo. Ang buti niyo ipasabot nga nanawag mong Papa ninyo, Francine. O gisupak ninyo ang akong gibaod ninyo nga dili siya sayran sa kahimtang ni Mama Tansyang. Oy. Dili man gud kami nagsulti, Ma. Si Isyot man. Kay nagkasulti sila si Papa kay yang gitawagan. Ha? Nakasulti sab na mo si Papa Francine ganiya, Ma. Namo ni Kuya Dudut. Bitaw mo. Nasaan to pa? Sorry, Ma. Nagiun na mo balik ni Mahal sa nga mo cellphone. Wa may problema si Papa. Kasabot naman siya. Lain maganin siya nato kay ngano kuno nga dili siya dayon makakontak nato. Yun sa kuno'y kapuslanan sa cellphone nato nga dili nato yun. Para unsa di kuno ng cellphone. Dudut. Murara pag mo uli si Papa Francine, Ma. Bitaw mo, ikulit og maayo ni Mahal si Papa Francine nga muli. Nga, Bi. Kimingaw naman kay ko ni Papa Francine
suko. Wa mo ko masuko. Pwede ko na siya masuko, ma. Wala na, naningisi na siya. Hello, ma? Hello, ma? Wala mas mama. Naputol. Da. Gara man. Suko na tos mama ni mo. Lo, ngano ako may kasukan nga. May mag ako nangulit ni Papa. Nga muli. Ikaw man. Hala kuya, hala ka to. Di na makontak ang cellphone ni mama nga ako gitawagan. Maragiyang gi-off. Masin nalubat lang kay kalit man putol. Oh, basit. Tawag ka lang siya balik taon-taon. Masin makontak na. Ginoo ko. Buot mo uli si Francine. Usay ako buhaton. Tingalig. Dili ko buot ka maguba ang amo pamilya. Dili. Si Mama Tansyang. Matansyang, ayaw lang sa paglihok, ma. Paway lang sa... Nagkinalang ka pa o gustong paway. Paway lang usa. Hapon-hapon ko ang imo ko. Aram makapaway ka. Paway lang usa. Matansyang. Salamat. Kaya nagatuog na og balik si Mama Tansyang. Ginoo ko. Ang si mahitabo kun mo uligid si Francine. Kung may bawaan niya ang naitabo, tali ka na mo ni Greggy nga iyang hikala. No. Ingon sa dili na ko mahulagway ang posibleng mahitabo kung iyang masairan ang tanan. Saya ko buhaton. Card? Hello, miss. Wala, kuno si Sir Franz sa HR. Sige, Card. Parian na lang. Magpaabot ko. Okay, miss. Dili na ko kalimdan akong kaugalingon. Nagibati kong selos nga buot mo uli ni Sir Franz sa iyang pamilya. Gisuwayan ko naman unta pagtudlo ang akong kaugalingon nga dili na ko mubati pa ini. Pero nga nung... Sir Franz... Oh, niya na siya. Come in, Sir Franz. At pag-adto na ako sa kwarto ni ng tansang ganiya dong gulga. Nabta na kong nagakatulog si Cory na nga nag-apong sa iyang inahan. Oy, So ay kunong tanaw dito. Basinog ng bata na. Ingna nga buot kong makiksulti niya. ang salan ka to dong. Wa kang kadungog song gisulti. Matod ko, ingna siya makiksulti ko. Ingon bitaw ko dong. Palagutom mo dyan ko ni mga piyot. Ayaw dong. Makar. Unya, Lagi dong, ako sa atuan. Wata lang din niya, bulat lang ha. nagaw na. Kadiyot sa dong. Nakainom ka? Murag na mo ako umagang... Sabay labot ni mga piyot kung makainom ko, ha? Wala dong ay. Unya, Bitaw dong kan, kining... Kung dili siya mo gawas, dili magkigsulti ni mo dong. ako na yung muso dito. Okay dong. Ay, kadayo talaga kuno siya makigsulti ni mo ko rin na. Basta ka nabati na nimo ang akong gisulti apyot. Ug mahimo pa. Ayaw kusga ang imong tingog kay mipaway si Mama Tansyang. Oh, ala. Sorry ko rin na. Sige na, lakaw na. Kanang mababala ko ini na. Mabala-bala ko ini. Nag-adto bro ko adto na ko grege. Saguo na po ko ng grege nga. Pagawason ka. Ay, paita. Gawas na apyot. Nahibaw na kung unsa na sa ibuot niya mahitabo. Pero dili na.
Dili na ko buot mausab pa ang maungil at kahit tapo ko. Dili na. Oh, si Craigie. Misod siya. Craigie, nga na misod ka. Gawas dito. Ugod sa may imong katungod nga mo pagawas nako nga ako man ang nagbaya dining private room ni mama nimo tansyang nining ospital. Ako rin na. Craigie. May separate nga room kining kwartuhan. Craigie, sa pa ay doon ako. No. Gusto kong matigamtaman pagbalik ang imong katambos ko rin na. Dali. Dali. Craigie, no. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!